Uy, ang quarantine pa. So, nahulong ni guys kay panaugon ni. Nag-grade ko doon eh. Uy, Day, ikaw ang quarantine pass, Day. Hindi na makita ko. Naanin mo? Quarantine? So muna mi guys kay namin karon sa kuan niya. Kinalan nga ang gawas. Pusil ka girl. Pamilan ka, girl. So yes guys, sunod lang yung gyapon ang protocol garing gapit na. Kabiming na gwapong arme. Sama ni guys. Uli na. So yes, nakaagi ra jud ni. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's Ubay TV, that's BisayangVlogger TV. And yes guys, for today, nako sa Ubay. Time checks, Daghan. Time check, it's 3:22 p.m. And yes, nako sa Ubay, kaumang sila. Yes guys, first time nga nakagawa sa quarantine, nga ni travel og layo-layo. And yes guys, so ako lang po yung vlog kung unsa na ang nisakay na lang tatas yung papa day. Ako na lang po ipakita kung unsa ang murag changes sa Ubay or unsa ilahang o unsa na ikahimtang sa Ubay, daghan mo yung tao diri or naunsa na diri ang Ubay. So yes guys, naglakaw mi kay mangita mi og kay mutanaw mi og mga kinhason guys or seafoods. Basta isa rin sudlanan ha. So mangita sa mig seafoods. So mo pakitoon sa mga seafoods. Tapi lang iri aja. Assistant guys. Daghang kay sila fresh kay mga isda dire guys. Isda pa imuha kana daghanan jud nya barato kay mga isda dire. Apil ang mga kinhason, mga seafoods as in super. So wala na guys, nituyok kami. Actually na namin napilian. Then balik ko na lang naman niya. So madumi sa ilahang
mapalit og ice bucket na kadala. Actually, wala sila kadala og ice bucket. Sudlan sa ilang paliton nga kinhason. So, I suggest kung ganahan dyan mo mapalit og mga kinhason nga barato or mga seafoods nga barato, diri dyan sa Ubay. Kaya grabe, barato dyan kayo lang mga seafoods diri. So, mupalit sa mi og mupalit mi og ice bucket. And yes guys, based ako nakita sa Ubay guys, ilang mga tao is daghan-daghan na sa daw tao ang ilang merkado. Pero yes, nag-wear lagi og mask, observe social distancing. Ay, sorry. And yes guys, nauwawan ko. Nagsuri-suri ko guys, kay kaabi ko pilianan tas mga chinilas. Bodega guys. Bodega ako nasuruyan guys. Nauwaw ko. Kaya sorry ko, bodega. Lesson learned, pangutana jud mo kung unsa inyong gisudlan. Yo, mamalit na sila kinasdon. Kami ani kuyog baboy lang, kuyog baboy. And yes. Guys, nakapalit na sila. Makatabang mo ibukatan yung bag. Nakapalit na sila. Pili kilo sa ato ah. Tatakon. Mana? Barato ra jud lambay diri guys. Kini isang libo nito lang siguro. Isa ka box 1K pero daghan na jud kay mo mapalit. So, Nag 1K ni ako eh. yay! Hoy, pag-hi sa masang vlog be. Pag-hi sa ang vlog. Kya? Lampag. Ay vlog. Tagtaw ko naman na magluto na ng scallops. Bastos mo. Yes guys, so naade may karon sa Ubay because na uban mi nati ason nga nagpa-check up sila. Bago pa man to siya nanganak, so nagpa-check up siya sa may uban ni. Karon sa makagawas ni sa balay. Kaya wala na siya may kagawas sa amuan. So, kasi suri-suri no. So yes guys. Wala pa man dyan sila nahuman sa ilang check-up session. So, mudong sa dami kariyo sa port. Dili siya, sa port naman no? Nilihok pa, mangkot na. Sa port kya? Dili siya sa port day guys. Ganun na rin siya kanang part diri nga pwede ni mo matanawan ang dagat. Kay gimingaw may dagat. Ang pangutana, gimingaw bag dagat na mo. And yes guys, syempre ako magpakitaon ko kung sa'y meron pong makakita mo bakit kay ba ako na board na mo narapos inyo no. Lakaw puno pa nagsa. And yes, baro na may. Kami lahat siya kay fresh do kayo no, idol mo kayo dagat. Makakita na yung dagat. Oo. Ano pa sila akin dito? Oo, makakita na pa. Ako nga area. Ay, siya. Ay, dilim na ako. Ay, sige tayo sa kong dagat. Dagat.
ni guys, kamutan amis dagat. Pag-shades, mayot! Oh. Goes una pa. Kasi magamit ka shades yun. Magamit ang kali ko. Ka? Lingok ta? Oh no, no. Kamutan amis dagat. Yay! Dagat! Oh my God! Dagat siya guys! Dagat siya guys! Say hi to my vlog! Guys, gibingaw na dyan may dagat. Daghan kay jellyfish ilang dagat guys. Dagat ako! Dagat! Di ba kayo kay Lugay ba dyan may kapundo sa balay guys niya. Wala dyan may kasuway. Lakaw-lakaw na. So, kabalik. Ay, pakita niyo ang mga jellyfish. Daghang kaayo. Dagat! Woo! Woohoo! Dagat! Woohoo! Sabi ito, first time nakagawas. Kain. Ang init guys, pero it's worth it kasi dagat ito siya guys! Dagat ito siya guys! Pero may batang may buot. Ito siya guys, boy. Oh. So refreshing, kasi super refreshing. Hangin guys, tanan, taraw ko buko ko. Guys, we're so happy because for a long period of time nakagawas good bisag koan. So observe lang good gihapon of social distancing and always wear mask. And yes, so muna to guys, muna yung picture. Thank you so much. So gawas-gawas at panagsa. And yes guys, Tanaw ko na po. yes, thank you, bye. Guys, namalit sila bukan. Videohan. Dali, charot. Kita sa dito yun. Yun, tanaw sa koyot. Ano organ eh? Kato, Kana? Organ eh? kato. Kana? Tarong ba? Ah, Hindi rin ako. ah. Wala kayo. Mapalit may pizza guys. Charat, pizza bread. Tanawa ha. May pizza bread. Kay jutom na. Pilaw niya. Pero okay lang. Nakanten, ibayad na spots. Ilay-ilay lang sulanan. Oo. Ha? Murag lami ang pizza bread, no? I hope so. Kay gutom to siya, guys. Sige, pares may mokya. Asan ba? Kapalit ko ano yun? Kanang plastic ko. Oh? Ah. Ah. Hi. Palit may pizza bread. Baw lang, i-try pa.
Murag, humot man. Kami nanday pa. Kami lang. Social distancing. Ha. Social distancing nasuyan ako. Ayun. Call. Social distancing call. Call.